Sa nagpadayang Kapuso Bigtime Panalo winners sa week 1, hangtod sa week 4. Sa week 1, 5 ang minaog sa tag 70,000 pesos nga cash gikan sa Manila, Laguna, Cebu, Muntinlupa ug Pangasinan. Laing tag 70,000 pesos cash usab alang sa 5 ka mga winners sa week 2. Laing 5 usab ka mga winners ang minaog sa tag 70,000 pesos sa cash sa week 3. Samtang laing 5 ka mga winners sa tag 70,000 pesos sa cash sa week 4. Hangtod na lang sa Hulyo 5 ang pagpadala sa iyong mga entries. Unsa pa inyong gipaabot mga kapuso, apil na. May chance kamong mudaog sa daily, weekly, cash prizes ug sa 1 million pesos sa grand draw. Magbantay lang sa fake news, fake Facebook accounts o kaha sa scam text. Kay ang mudaog sa Kapuso Bigtime Panalo winners makadawat og official call or text message gikan sa GMA. Bisitaha lang ang official Facebook page www.facebook.com/GMA promos o promo microsite alang sa official nga pahibaw.